Ngunit, di mo pagunit. Arte kayo. Grabe siya kayo. Di day ka pagunit ha. Atik lang guys, it's just a joke. Action na po pangulba ang pareha sa kuha nga pussy lover. Nga daghan na po naglaway ani guys, nga gusto magpasupsup. Ayan! What's up sa inyo mga kahehe? This day ngayong araw guys, magluto tawag adobong tiil sa ostrich. At report na magsugod guys, syempre andam na itong mga ingredients, atong mga mahaling nga tawas, atong vintage nga lamas, nga gikan pa sa laing nasud. At syempre, before na to adobo na tong tail sa ostrich, magdugmok-dugmok taglamas. Kaya to ang iandam para sa pagpabukal sa tong tail sa ostrich. Kaya na frozen maguni siya guys. Ikaw do'y maglaroy-laroy sa Antarctica, di ba kabigugan? Ug syempre, ganita na to nagkumot-kumot sa ahos ana. Kasirita na tag-alkaline na tubig, unya budbura na tog asin. Syarog di mo maglaway sa kuha. Ay na wrong. And then up next ibutang na nato na siya sa atong pugon para muhumok ang utok sa mga gahig ulo. Ay naigo ka. Samtang magulat na mahumok siya, maghawan taglamas para sa adobo. Oh, kitang ebidensya no. Dili lang hawd muluto, dili lang lamion, hawd pa mo magic. Unya sa wala nako pagdamha, nahumok na ang tiil sa ostrich. Gituslok-tuslok nako. Nya sa pagtuslok nako gikilite mahinuon. So pasabot ani pwede na kayo ni adubuhon. Kamu no hugaw kay mog ulo ay panglugod dragud mo para mga wala ng kagaw sa inyong huna-huna. By the way, sa mga wala nakabalo guys, kana among plato kay Enchant Artifacts na. Pipila na lang ming mga tao nga naay mga ingon ana. Kay gi-face out na mangud na sa Unitap. Hehe. By the way guys, up next nagpabukal na taog mantika kay para lutuon na nato ang adobong tiil sa ostrich. First thing first, syempre guys, magisa taog lamas. Kay para dili lang ang nagluto ang humot po ang gikaon eh. Guys, na po yung nag-crave, missing wapata na humagluto. Nya guys, tanawa dyan na kung saan pagkukay kay nadara ang sikreto kung sa kalami ang imong giluto. And then, up next, ilunod na nato na tiil sa ostrich guys, kay basig madugay. Kita na isipaon ane kay sige tagyawit. Ayaw in town, maluoy ka, wala na lamion nga lami muluto. Hehe. As what I've said sa last vlog guys, dapat malipayon ta kung magluto ta para lami ang atong giluto. Unya guys, giukay na ko na gently kay gipabukalan na raban na siya. Unya ko kayo ni mo dinanghag ana na magpilit-pilit na sa karahay ang inyong giluto. Unya guys, atong sunod nga ibutang ani atong secret ingredients ang imong uyab. Ay, ang tuyo di ay na wrong. Pista sa mga babae nga tuyo unon dara ha. Tinuod bansad. Hehe. And then up next, isunod na nato ang suka ana guys. Syempre, di mo ta basta-basta coconut red wine na to ibutang ana para lami kay glasa. Di ba? Gatanaw pa lang ka pero lami na kayo ang nagluto. Daghan na po mag-screenshot ane. Hehe. By the way guys, as what Lola said, dapat malipayon kung magluto. Pantog dito ni Agi si Lula, si Giragisi, masing siya rayo sa magluto. Bitaw guys, tinuod man, wala bito'y mawala sa tuwa kung mutuo ta. Awa, nilami ko. Kung nakita ninyo guys, pinakupo siya kay namang gudara ang lami sa pinauga. Diba, kung magluto mo ani, magkalingaw dyan mong sup-sup. Yapo dyan daging arinula nga gilungagan ani. Ang mga di lagi mo kaog bahaw lagi, makakaon na dyan. Ang mga artihon lagi nga dili nagakinamot, makakinamot na dyan. Partidahan pa nila, bakhanan pa nila kaon. Diba guys, sa mga kahihin ng nagtanaw ani, pag andam lang mo kanon dara, kay pidi na mo dili magsudan-sudan, tanawa lang ko ninyo. Diba, pidi na kayo. Ulam na. Nga tanawa na lang po ko ninyo kung unsa ang proper nga pagsupsup para ma-enjoy ninyo pagkaon sa tiil sa ostrich kung magluto manggaling mo. Nga kung natingala mo nga nakailis na ko sa pagkaon na guys, ni simba ko na daan kay para bless ta mo kaon. Nga diri na lang ta guys, gisayang radyo na ko per minute sa inyong Domingo. Like and share for more kay his video. Salamat, I love you.